Nandiyan na ka niya, regalo mo kung saan ako na sa imo ba? Abi na kung nangabit ka, sila manggon. Yate mo, pre! Patay! Manika naman di ay! Dagat ka na! Sakpag ko diri ba, makasabuan ko sa kasawa ron ba? Pato kabalo ba nga nahimo na ko na siya ha? Hala, si Paribok na man na pre oh! Bitaw pre, wag gyapon na bago ang laki. Chicks boy gyapon. Kanig yun si Paribok na pre ba? Di yun mo tagam, masakpan nga ganyan siyang asawa. Tair jud di mahilot ana pre. Kinsa na po ka na yan chika pre? Di na ta mahilabot ana pre. Isumbong jud nato na. Hoy, nagpunsa man diri. Pre, ay saba ba? Tan-awar ko si Paribok na. Wow, na ay nagdulog. Hinaya imong tingog ba kay sumbong na ta na siya asawa. Tama pre, kay ug masakpan na, mudagan man na. Bimbango na to na yang kadit. Tara, sumbong. Ayo. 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 Oy, unsa man? Dam, good news, good news. Good news sa amo Adam, bad news sa imo. Unsa man day na, nganong bad news man na? Imong bana. Imong bana nakadisgrasya. Asa man nga ospital? Naa sa kawayanan, kauban iyang bahay. Ha? Kanijong tuhanaan ni, wadyon na usab. Tara, ubani ko ninyo. Mads, tanawa yung bana Mads. Buisit ng tawanaan ni, gapyod-hapyod ba yung ulo? Dali Mads, kana Mads, kay kami ray bahala siyang bae. Bimbangan. Jugjuga, jugjuga. Buisit kang buknuya ka. Kana man. Nganong nagkabit-kabit ka? Agay! Agay! Unsay kami? Kinsa man imong kauban? Nandiyan na ka niya, regalo mo kung saan ako na sa imo ba? Abi na kung nangabit ka, sila manggon. Yate mo, pre! Patay! Manika naman di ay!